Good morning guys, adlong Bernis dayron da nagaho ang anak nga gwapa buyag. Muskol na magbinuotan Lexi ha. Ag assignment na ana diha. Hi sa kanila, good morning. Hi guys, good morning. Ikaw, tara. Mumabulok ko no yan ah. Yan ako sa bahay guys, man kong hatag Lexi. Sa dung buntag nagka buang-buang mig panulis bakting dodo kay na wa nakabuhi. Salamat si Ginoo kay nakit-an ra. Tatula di ayos ila kapitan idis. Laroy-laroy po dito. Lang, ini pag kamarabi ko lang. Mga antanin do guys, nagkaan ko da. Oatmeal na naikag kong nanay. Si nanay mo ay naka kita dito kay araman yung panuli-nuli po. Ibang tanang-tanang lang kung sining. Nag-uulagi po kay... naglakaw. Di anay daghang lawog. Ya gahapon na nagkabali-bali na gusto nagsanina ang luod jaraman. Bali bitaw. Diha ra guna balihan ay. Mga anta guys. Hilak gusto nanay. Ang tag-eja si Dodo. Nawad-an nagpaglaom sa kastaas higda. Kay abig di na makitaan, nag-post naman ko. Oh. Siyang nakabuhi baboy tay sa. Abuhi bitaw. Hindi madakpan tay sa patabang tatay sa. Na bitaw. Rawon day nga to. Salamat ni Ate Sinin og ni kuan. Kapitan kay og laing tao pa to. But. Mga muklo pa to mga nakakuan dito. But na balik. Sining, papayta sa kong tabako, nakatabako, dali aman. Ano yung wapa ka magkakang sining baktin na ni gabi kang duduk hapon pa sa akong di palit na 5 katubi. Mas bahay na kabuhi man, wa. Hala, dala ba jigi kong idis gabi? Higda ko, hala, mga dito. Gisignig ni idis ka, naglibot-libot sa ilang kuno kanintan, nas idis ilang baboy nga bagong na anak dito. Kaya kuno ila. Di man, daning dagan kuno. Na, makatulong sining bago sining tulong po ako sining mga masaw kay pas idis liha na. Nato po ubos basig to dito nang kay dagan to gabi. Pag adto na mo naglibot-libot ras ilang gawa sa ay dapat ko na ni sa ato ko nga rin unang basig ni balik. Ala diha gajud. Ani uli ko dazun nga ang budak na sudo kay para to pre. Hindi mo ko makadato. Jadi dik di kana di man mo kuan. Ay nang kuro kay sirado man nga. Di ba? Uglain pa to no. Gamit ka sa una. Mga daotan pa to pangutok. Sa una gisagop ka mong bakti mo. Impas ang tismil. Ang yan sa una ka mo. Yang jug tupay. Ya aglawog pa. Pwede mo ka na na
Paluja-luja ko nakita na ko ninyo. Bahala mo gapuan mo na mo basta gusto ko buwan. sige na yung sila to. Mura man ang pamilya mga suka nakakita ko ninyo. Hindi naman po si Kaya na. Sa ilang mga. Oh. Ako, bandong. Hamil. Hamil. Taga Manila. Merna. Si Merna. Lori mo gipang kuhag mangan. Ate, sabihin ako, Ate Pearl, Ate Imelda, Ate Mirna, Ate Basti, Ate Nura. Bandong ni mama ko, Venezuela, pero dasa daga pa ko. Isa na yung breeder Buwan ni ako ninyo sa Ma'am Lilang. Nabatuan. Nabatuan. Basta kay ka nang makakita na ni mo, wala na wala na sa bayan. Kalipay ni mundo jaman tayo ha. Kamara na Muna ang kalipay na kay bago pagkano lapot-lapot mag Oh, salamat ka mo, te. Salamat. buutan ni sa isa. Ipasan ko na ay sa aking Kaswat na simbulan siya. Wa may laki itong Si tumura. Aisa juga. Itong pagkuhan namin. Yeah. Manaingon na gamaw dyan nag-asikaso ninyo. Muna yung silugo ng mo dahil ma'am. Busy naman. Ala na dyan ang butan na si Aisa. Bye-bye, Len! Bye-bye, Len! Salamat ka rin, Jot. Salamat. Ari sa mitay! Salamat. Luoy ka, no? Buutan na ba ka, Jo? Lami agi lang sakyanan. Ay, Hilux. Hawa ka bang? Di maminaw kay Panda may gingan. Kabang, hawa. Kabang! Shh! Kabang! Nay, nasaktan namin. Kukulan ni. Hindi na motor na mundo di driver ni. Bakit sa driver na? Lin din siguro. Diyan ba na, Linlin? Okay. Nice meeting you. Nice meeting you too. Antay mo, te. Bye-bye. Dapat, tuwa na sila, guys. Dapat grocery lang gida. Grabing kabuutan ka sila. Parang ni nanay tatay. Na. Kapila tumalik-balik. Luoy ka, Jo. Ang bugnawar, bagkamot. Nanay, oh. Gagi na ang gusto dito. Napadipansit. Nagipalit tayo panghugas sa plato kasi kung mo gamit og barita. Katawag imong my love line. Wala gina sa say palya. Oh. Itlog. Palitan mo itlog, oh. Hala. Kaya gito ko nung panghugasay. Barita. Ako ang jud mantika ug tuyo ginalon-galon na gajud. Okay. Ah. Kita masih dan gihat dan mantik gihat dan migsukan ni aloy. Dere mga Tungag sako tay. Tungag sako. Huwag ko nga mag-inom is lukoy. Binti ko, binti. Kari ko, Kana kay hagod lo sig agi. Ako na ko picture ako. Yan ay pakita ko sa mukha. Luoy ka jo no. ako jud ang hilak na ganito. Kahila ko ganas pagkuan ni sa Arabi mang kagutag ijang paghawid sa kamot. Yapit sa pagampo nga tagaan pagtagas kinabuhi. Hi guys, dada ay kalit nga ni Arhi nga bisita namo. Kuanto kanang followers namo sa vlog tigtan-aw. Grabe gadi kabutang nga sa mong kalipay ja. Luoy ka jo kay kato si Jan masakit na ba? Taga Garcia sila. Sige naman nagtanaw sa mong vlog ja. Mura jigi kumot taga mong
Kasing-kasing nagtanaw ni Jack. Unta, nakahilak bis na pati si Promi. Unta, kuan, tagaan pa si Jack, bastog nga panglawas. Tagaan pa Jack, bastog nga panglawas sa Ginoo. Diyan ay duha ka buok, duha ka karton, grocery, o isa ka, o na duha ka karton grocery gihata guys, o tangang sakong bugas. Agsud sa kanang naay karton, mao ni guys da, ilang grocery nga ilang kuan, mantika. Salamat din ka doon ninyo ate. Di na ba magpatawag o ma'am? Diya, suka. Di na kita magpalit-palit na ninay. Sa kapak nga pita. O pajibar. Diya, dapat diya rin ang suka. Kaya nang naay tuyo. O Milo. Diya, kanang gatas. Diya, kung pa dyan ka doon. Ninghatag pa dyan gas. Si tatay, si nanay gitagaan, si ate Alex, si Aliana, ako, si Lexi. Salamat din kaldo ni mo ate. Colgate, dapat Colgate. Diyan, mga dilata na rin na dari guys. Ito sa ipalapin. Dapat dahil ito'y kuanda. Skyflex. Grabe yung blessing sa mga nadawat rong adlaw. Wadyo ko nagdahom nga nga na. Pero, mura dyan ikumot agamong daghan ni ate nga. Kuan, kanang nai. Sa ijang sakit bang gibati ron. Luoy ka adyo. O, manambaw para magdad ko. Pwede ka dyan hawaan tong ijang sakit. Daghan na ba dyan ilang di ko ang grocery? Daghan ka adyo. Nga dilata. Duha ni siya ka baldi out. Duha ni siya ka kuan guys, cartoon. Salamat ito adyo. Yan siya agsid sa pikas karton, isa ka karton dahil asukal o sabon. Yan siya karing tanghon ang siguro nis, tanghon. Yan siya pansit. Wadi siguro na talay sipyat sa mga vlog. Salamat ito adyo. Dapat ikuan guys, joy. Nagdubli na kamukas ang plato. Salamat di kadyo. Panghugas sa plato. Nandiyan ka rin giputos. Itlog. Na itlog. Kaya salamat jud sa blessings nga mga nadawat rong adlaw. Salamat po sa naghatag mo to sila ganihaga sa video. Nakita ninyo gatos gawas. Nakahilak mis na nag-sprami kay sa ija laging sakit kuan. Diabetes. Diyan kita hatag pa dyan sa cash, di naman na ikuan kay Ginoo na magbawas sa inyong kamaado dari na mo ate. Kuan mo, laag mis ila puhon kalas Ginoo. Tagaan pa si Jag maskog nga panglawas, tama, wa na gidyang sakit. Kay kuan, kanang luoy kaadyo. Diyan, sa kaning inyong ipanghatag ate, salamat kaadyo. Tag 100 kaadjong salamat inyong ipanghatag. Lipay di kaadyo mi. Pero mas malipay mi og maulian ang imong sakit. Ay parang ma-happy-happy ta ba? Nag-anha na mos injo. Ang isod balik sa karton guys kay kuan. Parang mahilo na ag lamisa ba. Cash ni. Salamat ka Juja. Kuan. Mag-arin sa ko dari guys. Salamat po ninjong tanan guys. Sawang pagtanaw sa mga vlog. Daghan ka salamat ninjo. Og labi na sa naghatag dani. Naghatag dani og sa ilang gihatag nga cash. Daghan ka salamat. Amping mo kanunay. Ginoo na di magbawas sa inyong kamaado dari na mo. Mara na yung vlog guys. Salamat ka sa pagtanaw. Og God bless na tong tanan. Bye guys!